Diha nga nagkaulakaw siya niyang kalibutan na nakita siya niya. Uy, baka ako din yung anak ko. Nagkikigil niya eh. Uy, baka magiging. Nakaibulatan niya eh. Teaching us His will. Kung sa mga afflictions, ang afflictions, mao ang pagtudlo kanato mahitungod sa iyang kabubuton sa atuang kinabuhi. Patong gingon ganina, nabase kini na ng mga guards, mauni ang imuhang kaugalingon na kabubuton, kini mao na ang gusto limpyuhan sa Ginoo para mahibalo ka kung unsa ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daghan kanato honestly, daghan kanato kada makalagan sa Ginoo, pero wala ka sayo, kung unsa gyud kabubuton sa Ginoo. That's why pagkakabutana ka, kung ngalong wala may hunong ang mga pagsulay sa iyong kinabuhi, is tingali, kung kay hantod ka ron, wala pa man ka makakatkon o makahibalo kung sa Diyos ang kabubuton sa Ginoo sa Ginoo. I believe na kung masayod ka sa kabubuton sa Ginoo, adunay nakapusa. Ang Salmo 119, versikulo 71 na ingon, maayo alam ka nako na ako gisakit aron ako makakatkon sa imong mga lakda. Yung sa resulti ani si Salmista David. Si Salmista David usa ka tawo nga suod sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo na ingon na si David gitawag siya og a man after God's own heart. So kung imong sakdon kana nga pulong ninabihan gid ay kasuod si David diha sa Ginoo kay gitawag man siya a man after God's own heart. Tao na sunod sa kasing-kasing sa Ginoo. Suod o sunod o dikit. Close sa heart sa Ginoo. Inana ang relationship ni David diha sa Ginoo o sa Ginoo ngadto kay David. Pero nganong miingon man si Salmista David sa Salmo 119 versikulo 71 nga niingon siya maayong alang kanako nga ako gisakit aron makakatkon sa imong mga lakda. Sabi niyo may background ni Salmista David. Bisan po itawag siya na man after God's own heart, grabe ang iyang mga pagsulat. One, bisan ang man after God's own heart, nakasalag siya sa Ginoo. O ginagaw siya sa Ginoo. Pero sa ingon niya, maayo din ang gisakit mo sa Ginoo. May katuloy panahon na ipatay sa Ginoo ang iyang anak, ang Bathsheba. Nga hinabihan niya na nagsumok na sakitan siya. Pero naka-learn siya ang initanan tungod sa iyang pagpapasala. Kung pingon siya sa Ginoo, kung sa iyang pagkalimod, mas maayo ang initahitabo ngani kanako. Aron makakapon ko sa lagda sa Ginoo. Mas maayo nga ako gisakin pero mahimano ko sa lagda sa Ginoo. So kung makupan kanimo ang naglalaki ng mga pagsulay sa kinabuhi, kinilang ang ibang maayo anak ang tabong kanimo ay parang ibalo ka kung sa kabubuhay. Kaya ang mga dili Kristiyano, pagkasakito, wala na sila sa inuwan. Kung sa Ginoo. Ang ilang naibaluan lamang na silang sakit o sakit alam kanila. Ang resulta sa depression, sa ilabihan na pag-uol, sa ilabihan na kamuka sila kasing-kasing, pag-uban, resulta sa ilang pagpapamakan. Pero kita na mga Kristohanong kinitingan ang mga pagsulay, itubog sa Ginoo, ang tudlukan kita, kung sa iyang pagbuton sa araw kinabuhi. Tingali ka ng pagpagalang mo sa kinabuhi. Dagang pagpagalaw sa kinabuhi. Dagang gusto buhaton sa kinabuhi, pero tanan na fail. Hindi ang kinabuhi. Hindi niya mawag-against. That's why napakagets. Kung mapakyas na ikaw, kung sige ka apply o abroad, yung ka ka-abroad, kung saan natin ang ginagawa? Eh wala niya lang ito sa maka-upload ka. Eh dili ang mga pinagkalutan. Ang kumpanya itagalas ng mga resume, pero wala ka tawagin, hantod ka ron, wala ka tawagin, pinilang ka naman. Wala kang isakit sa Ginoo. Dili ko pasabot na wala kang tagaan, trabaho, is dili na pinangga sa Ginoo. Actually, pinangga ka sa Ginoo. Manap ka. Pero wala kang niya dihatag sa imong ipagkanayan. Pinangga ka sa Ginoo. Eh tingali ka na yung pagkatayan ng trabaho. Dili healthy alam sa Ginoo. Dili makatabang sa imong pagpamalakit sa Ginoo. Tingali dili maayo sa imong kinabuhi ingon nga usa ka. Nag-decide ka magtubod ka og negosyo na karon wala ka katubod sa negosyo. Tingali kung nakatubod ka man na fail, ilala ka mga bulan natumba na isirado na. Ayaw kita sa akin. Eh tingali dili kita mao ang will sa Ginoo. Gipubos na hindi mo ito dili ang will sa Ginoo. Wala i-bless sa Ginoo. O kana natumba. Dili gusto tingali ang Ginoo. Nasa nakita niya ang kanang negosyohan ay tukod, mo'y makapahilayo kanina.
Muna, nagisulay ta sa Ginoo, aron masaytan nato ang buton sila. Nagisulay ta sa Ginoo aron nga matulid ang atong dalan. Kay bungod sa Ginoo nga matulid ang dalan na ato ang pagalaktan. Anong tingon kapitulo 3 bersikulo 5 nato na sa 6 tingon ang ulo sa Ginoo. Salig sa Ginoo sa tibuok imong kasing-kasing. O ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labukan. Sa tanan nimong dalan ilha siya o siya magtulid sa imong mga agianan. Isa na tingon ani. Ha? Isa yung dali. Susunod. Ang usa ka tao na hilabihan ka maalam mo. Ingon ba niya, dali sa Ginoo sa tibok imong kasing-kasing o kayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labukan. Bantay ka sa imong hunang-hunang. Kaya ato mo na una, o na yung atong gusto. Gusto na ako ni buhaton, gusto kong mato ani, gusto kong trabaho ani, gusto na ako ni atupuron, gusto na ako ni mugnaon, o na imong hunang-hunang. But that's why ingon si Solomon, ayaw pagsalig sa imong kahibalo. Pinoon, salig sa Ginoo sa tibuok imong kasing-kasing. Kay siya magtulid sa dalan nga imong pagalaktan. In verse 6, kaya ingon sa tanan imong mga dalan, ilha siya o siya magtulid sa imong mga agianan. O na ang mga pagsulay sa kinabuhi, itugtog sa Ginoo aron matudlungan ta niya kay buot niya nga pagatuliron ang dalan na atong ang pagalaktan. Dili buot ka Ginoo nga mahimong sigsag ang imong dalan na pagalaktan. Well, dali naman punta makakapot ang kinabuhi na gusto sa Ginoo sa atin. Kaya lang, mas ipili man nato ang sigsag na dalan, dugay takapot. Dugay takapot. Kita mo na mga dalan na ligo-ligo, hindi naman kaskula, sungkaton. Huwag na lang, huwag ko sana mga itawag na mga bypass. Ang mga bypass, mga nahin mga dalan na mas nalita mga abot, mga traffic, mas siguro, mas oil. Pero ano dito na sila maagi sa traffic? Ha? Daghan ng mga tao ni mana. Dali raunta ang dalan na ipasupay sa Ginoo sa imuha. Dali raunta imo makapot o maangkon ang gusto sa kinabuhi, ang giandan sa Ginoo sa imuha kinabuhi na makaayo nimo. Pero nahimo dugay, nimo manaangkon tungod kay mas gipili nimo ang kinabuhi na sigsag. Nahimong sigsag imo ang kinabuhi tungod kay lakawan na sunod sa kabubuton. Kaya mga kapitan, una ka nakabot sa destinasyon na mo gusto sa Ginoo sa imo. Wala ka katong bata na gina siyang ginikanan na, siyang papa ka na, balik-balik ka mga kukiling mo ka. Ginoo sa imo, wala tayo sunan. Bata, balik din sige pa. Samtang nalakaw siya dito sa dalan, padulong sa dahan, kita ang siya bata. Ang mga naglipay, enjoy yung mga bata, wala ko kasi. Hindi siya talaga dito. Kasi ang balong, nabili na, paabot ko ng papa, bugay siya. Lingaw siya sa mga nagulak kasi. Pagkabot sa tindahan. Ayo. Dok, sige mo. Big na ron. Kapalit ako konti kasi. Ginamos na yung kasi. Pagkabot sa balay. Asan ginamos? Kasi mali ba? Gusto ko mas pa. Imbes na, mapalit niya kung sakto ang ipapalit sa iyaha. Wala na dito. Kaya, nasangit siya, nalinaw siya, dito as mga bata na nagmula. Inundan, kasi iyaha kayo. Dahil mga gustuhan. Klaro kayong ang gitagana sa Ginoo sa ito. Lindot ang maon, lindot ang maon, makatungkod ka lindot ang pamilya. Pero daghan ka paghabitan sa kalibutan. Nalingaw ka sa mga kalingawan sa kalibutan. Hapit ka ani, hapit ka anang bahana, hapit ka anang bayana, hapit ka anang kampanya, hapit ka anang mga trabahuan. O na ang buwan na sakto ang iyong kinabuhi. Wanag ka niya, abot sa kinaulahingan, wala din mo na ang kon, nagana siya. Nahayamay kong sa klase sa pinag-unag. I believe, hindi mag-gusto ang Ginoo. Hindi gusto ang Ginoo nga. Mahimong problematic ang pamilya, hindi gusto ang Ginoo nga. Ang imong pamilya, mahimong broken, mahimong buba, mahimong bulto, hindi gusto ang Ginoo nga. Mahimong bana, mahimong asawa, mahimong mortal na away. Nagkamang anak. Ang asawa, mahimong mortal na asawa na kaaway sa bana. Ang bana, mahimong mortal na kaaway sa asawa. Hindi ka mo gusto sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga, pagkahuman ka sa eskwela, gusto sa Ginoo na doon na kayo dito sa pamilya, malinaw na pamilya, malipayo na pamilya. Pero sa inyo ko, hindi ako mga tukod. It's because, sama ka itong bata. Na wala paminaw sa isunog sa yaman.
walang mo maminaw sa gitudlo siya naman. That's why, sa diha nga, nagkaulakaw siya niya, kanibutana, nakikita siya niya. Uy, baka. Ako din yung anak ko. Nakikigil niya eh. Uy, baka. Nakikulatan niya eh. Nakikulatan kay nata sa akin, ginagawag na. At ang kita ng mga Pilipino kay grabe ka kamalitanon sa tuwang gimarugan na panindigan eh. Kasal na panindigan. Nagpili magbulat. Bisa, dinisling na niya sa malay. Ilang yung magbulat eh. Tungkol kayo sa klano. Diba? Nala. Tungkol kayo, nasalit ka. Uy, ito ano nga. Bato, walay mo. Gusto ko ano eh. Trabaho ka ito abroad. Dito sa abroad, nagtalimaw ko sa abroad. Tira, taloy ang address dito. Tira, kabubuto sa Ginoo. Kung kabubuto na dito, may lakot dito. Kasi priso ka dito ka. Kasi may mo kliyente dito ka sa buwas. So may mo normal, normal dito. So nahimong dangan, plano sa Ginoo. Nahimong baligo ang dalan na imong isumpay sa kinabuhi. Disubot ka, wala ka maminaw sa kabubuto sa Ginoo. That's why, kinahanglan nimong lakuson, kinahanglan nimong sunayon, kinahanglan nimong unanan, kinahanglan nimong kastiguhon, kaya para mahibalo ka, unun sa kabubuton sa Ginoo. Ano ba? To teach us His ways, tunlungan sa iyang pamahagi, sa iyang mga dalan. Sa mga pagsulay, ang mga pagsulay is to teach us His ways. Salmo 25, versikulo 8, kung ng Ingon, maayon o matarong ang Ginoo, busa siya, nagtudlo sa mga makasasalat diha sa dalan. Tultulan niya ang mga mapausanon diha sa unsay pagkaron, o tudluan niya ang mapausanon sa iyang dalan. Tapos, ayaw magpadala sa imuang una-una ka mapahitason, sa imong kasing-kasing na mapahitason. Nabilin mo ang tanan, nabilin mo nasayod ka sa tanan, nabilin mo kaya mo kontrolon ang tanan. Pero si Salmista na may nag-ingon, kaya ko matungtulan sa Ginoo kung magpapusanan. Kaya magdali. Kaya ang lisun ka sa kanunay na magdali, mas makakit sa Ginoo. Sa balay, many times, sa balay, dali, kung nag-imalitan, ay mga panahon na, ang yung simbahan sa dilay-dali, pabilin ang Bible, na dito ang warning, balik ako sa balay. Pabilin ang school materials kay sa dilay-dali. Ganun pa mabilin. Tapos doon, naka-experience sa dilay-dali, nalimpan ang kuhan, hindi, ditaka. Tipata. Basin, nahin nato, buwan niya sa dilay-dali, kaya sitawak ang yakatan ko dito. Uli kahag, dilay-dali sa asawa. Napagabot ito sa buwan, kitchas ka, o espatos. Sige na ka. Ano man, sa dali-dali. Sa sige na nung dali sa kinabuhi, di niya takakaubos sa atong dali. Kung nagduta na sayot ka sa kanan, dahil maluta kung sa'yo makaayon ka na ito. That's why, may duta sa kununsahan ang gidisas, kung kasikasan sa pagkamunan. And then, so lang, ginatos ka sa dito. Kaya naman, gusto man siya, balik. Hindi ba ako balik? Diba? Bata nga, kuhan. Ito na lang kayo ito kasdalan. Sugat, tulungan sa lahat. Kaya kadriya. Nadalhap na. Ginalukot. Uli! Kanina ako si Panginda sa inyo ha. Naarnay ka na. Uli! Pinanakon ka sa Ginoo. O tinimong lagay na kayo sa kalingawan, sa kalibutan. Kasuhan ka, kasayad ka, kung sakit ang mga paymaya sa Ginoo, kalagay na kayo ka. Doon ka sa Ginoo. Naarnay ka na. Uli! Balik! Balik ka, pero ang Ginoo nagatos. Nakuha, balik, pangalaga sa Ginoo, kiyang na. Gumala sa Ginoo. Kaya naman. Nagpapatlo. Ang ban kaya, balik sa pangalaga sa Ginoo, wala na. Kuya na ang lawas. Hindi na makaambak sa pagdaing sa Ginoo. Ginoo sa Ginoo. Ano kung hindi din ka sa Ginoo? Bilang Kristohanan ka, Ginoo ka sa Kristohanan. Gusto din ka sa Ginoo. Ay gusto sa Ginoo, balik ka sa Ginoo. Habit na ka mamatay, dahil makabalik sa kuwan. Pagkabalik ko sa Ginoo, mamatay. Habit tayo at lang, balik, hindi ka kabalik, patay ka. So pag-iwan, teaching us His will because He has plans for us. Pili nyo, pisan unsa kaanindot sa inyong plano sa kinabuhi, mas dito ka. Pili nyo, walay makatupong sa kaanindot sa plano sa ang imong una-una kung sa malasya ka, kung sa kaman ka knowledgeable, ingon ka, inaali akong himuon sa pamilya, mga kamasa, mga pamilya ko, kunya akong kaming duha kay magkaroon din mga anak, kunya magpalit din ko ka luti sa subdivision, palit din sa kanan, kunya, gali,
tupod niyo negosyo, kaya kami tanan mga lahat. Hindi makakapagpagpagpag mo na sa health eh. Una, kami mo yun. Kaya naman, nabasin ka. Mali ka. Hindi mo dito ako ang biglaan ka nito. Hindi man mao. Pagod ka eh. Mas last minute lang. Sayang yung lang. Una, ang ulo sa Ginoo natingon sa Jeremiah 29:10-14. No, ang ulo sa Ginoo. Kay mao kini ang gingon sa Ginoo sa diha matapos ang 70 ka tuig sa Babylonia. Mutuaw ako kaninyo ug tumanon nako ang akong saad kaninyo ug dadton ko kamo pagbalik niya nakita. Kay ako nahibalo sa akong mga laraw ala kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo mga laraw sa kaayuhan ug dili sa kadautan sa paghatag kaninyo og kaugmaon ug paglaom. Unya mutawag ka kanako. O doon, o mag-ampo ako kanako, o ako mamati kaninyo. Kamu mangita kanako, o makapatlag kanako. Sa diha, kamu mangita kanako, ubahan sa tibok ninyong kasing-kasing. Ako makaplagan ninyo ng ingon ng Ginoo, o akong ipag-iulit ang inyong maayong kahimtang, o tingugon ko kamo. Gikan sa tanang mga naso, o sa tanang mga lapit, giinggiamo ko kamo. Nag-ingon ng Ginoo, o daton ko kamo pagbalik, dito sa lapit, diin kamo gingitlan, gikan. Pagkaanindot sa tulong sa inyo. Wala gingon, kung adunay nindot nimo nga plano, mas nindot ang plano. Kay ako ingon niya, kay ako ang nasayon kung unsay makaayo kanino. Ako dili mo himo kautan kanino, kung dili mo hatag kanino paglako. O tayo. So wala, okay naman na kay plano. Pero dapat hindi mo na i-realize. Ano kita magplano ka, pero kung hindi ko sa Ginoo. Kung kinig mo kabut ng Lord, bigat. Pero kung hindi kayo kapupuan, dapat lipunod ko rin. Kaya naman, isa sa mga reason na nung supak sa Panginoon, kaya naman, hindi natin kaya, o hindi natin panawal ang buhat. Gusto rin mo siya, pero kaya wala, gahapag sa Diyos, hindi ka sakit. Bakit ka? Hindi ka makakatpon. Hindi ka makakatpon sa plano sa Ginoo. Hindi ka makakatpon sa dalan sa Ginoo. Kasi may sa tuwa. Kaya buhakan ka sa Ginoo. Buhakan ka bata. Maghilat. Magkilumoy. Katuha ko pa balik. Magbubus ka. Katuha ko lang. Katuha ko bata. Katuha ko din. Katuha ko din. Dili ka pagbigyan sa atuang gusto. Mag-wildcast ka na po. Mag-reveal din kayo sa Ginoo. Gusto ko na ito sa Ginoo. Kaya ano mo rin Lord? Kalaki ko sa iyo. Pero ano mo? Ano wala kami pinagkihapan? Pero ano mo? Ay, bis na ka. Mag-inuplong ka sa iyong pagalingon. Pagpasalamat sa Ginoo. Kaya ibuhakan ka sa mga utang. Hindi mo na Ginoo. Hindi mo na Ginoo naging-tabuhol. Hindi mo na Ginoo naging kasubok sa Ginoo. Maka-learn ka. Mag-learn ka kung ano sa ang mga itudlong sa Ginoo. Tatapusan.